Adunay dapit sa lungsod sa Arteche sa Eastern Samar nga mopakita sa ubang mga dapit sa nasud nga sagad duawon sa mga turista. Ang dapit daw susama sa mga iladong theme park sa gawa sa nasud diin ang mga character niini paborito sa kabataan. Matod ni Sarah Mayco Afable, tourism officer sa lungsod sa Arteche nga gihimo nila kini matag kapaskuhan aron mabatyagan sa kabataan ang diwa sa Pasko. Gidayan-dayanan usab ang plaza sa lungsod nga daw nahimong usa ka tinuod nga theme park nga makit-an sa mga salida. Mabata man o mahamtong, nahimo ng paborito ang dapit sa ilang kasuruyan. Matod ni Afable nga may mga pasundayag usab alang sa kabataan uban sa ilang mga ginikanan sa plaza. Gigamitan ang mga dekorasyon o mga native o recyclable materials aron pagdasig sa mga molopyo nga mosalmot. Gihimo kining kompetisyon ni Mayor Roland Boie Evardone diin ang first prize may madawat nga 75,000 pesos nga cash, 60,000 pesos usab ang second prize, ug 50,000 pesos ang third prize. Samtang tag 25,000 pesos usab ang madawat sa consolation prize.